everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Husto. Sa Iliana Salon. Naliling? Nang? Ma'am Dorina? Ma'am, may isugo ka? May patabangan lang unta ko nimo. Ay, unsa man kana, ma'am? Muadto ko ni anang Iliana Salon. May mo pa nga imo kong ubanan? Ha? Magpasalon ka, ma'am? Dili nang. Makikita lang ko sa usa ka gigi nga usa ka mahuyang. Nga misampit akong salome sa mall. Ha? Nagatultol ka pa kung hain ka ng maong salon, Naliling? Ay, sayon ra ng tultulon, Ma'am Dorina. Igugo lang. Ay, tuod husto. Nga nawa man ko makahuna-una ini. Sige, okay na Liling. Ako i-google ang address ni anang Iliana Beauty Salon. Di na dyan ko sa mansyon ni Boss Eman. Mayo kay mi pauli ka na. Boss, sorry boss nga. Boss, sorry boss. Iyo tago ko na ta. Boss, uy, sakit pa akong samad sa amaga. Gusto lang ko mo pahungahos kong kalagot. Duha ko makabatig balita di kanimo. Boss, naglisod ko boss kay nagpa-doktor pa ko. Permi ka na lang nga magpa-doktor. Ha? Permi ka na lang nga madoktor. Tungod kay nagkadanghag kapulto. Unsa man? Inutil ka na magyud. Ha? Kitiwasan na lang ka. Ayaw boss. Naningkamot ko makakontak ni boss pero kung saan mo nga naigo man gid ko. Kinsa man ang imong gikaaway. Boss, tao ni Zenon ang akong gikapinusilay. Unsa? Mao na boss, tao ni Zenon ang akong gikapinusilay. Pero ako sa siyang napusilan. Boss, dili maayo mo kumpiyansa ta. Tungod kay kita na sab ang target sa atong kakompetensya sa negosyo. Oh, nagsulti ka bagyod sa tinuod. Wa ko rason nga mamakak, boss. Tinuod lagi nga tao ni Zenon ang nakapusil ako. Oh, kung mauna, kinahanglang kuhaan sab nato ang ilang mga tao. Ha? Ay, Ma'am Dorina, ay doon lang ta sa salon nga imong giingon. Maayo. Ay, gikulbaan ka, ma'am. Medyo. Ay, ubanan ti ka sa suod, ma'am. Ayaw na, Naliloy. Ay, naharang iya na beauty salon, Ma'am Dorina, ay. Okay. Pagitag imong kastambayanan nga makasnacks kanoy. Kay madugay ko sa sud, magpaatiman lang ko sa kung kuko. Ay, sige, Ma'am Dorina. Ay, anhal lang ko sa atbang. Okay, sige. Ug kung doon na kay bakit ang tao nga kadudahan og lihok, tawagi ko sa kong cellphone. Ay, yes, ma'am. Unya, Poldo. Kumusta naman ang ako gisugo nimo? Ang bahin na lang Dorina, boss. Oh, kumusta naman? Lisod mo siyang ilhon, boss, eh. Kung drawing ra ang basihan, labi na nga, nagmask ni. Gusto ka? Wa pa'y nanawag sa mga bounty hunters nga napasahan sa hulagguhay ni Anang Dorina. Maayo kay niya ka na, Puldo. Ma'am, nadisgrasya ko, Ma'am Nika. Tuod, Eman. May naunahunaan ko.
Unsa may kana, ha, Nika? I-search ka sa internet ka ng Dorina nga inyong gipangita. Oh. Ha? Kung doon ay parehasog naong anang naa sa drawing, mauna kan ang targetan ninyo. Imo na ka ng trabaho, Nika. Okay. Boss Iman, may mo bag mupahuway una ko, boss. Sakit pa akong samad. Sige. Hatagan ko ikaw og duha ka adlaw sa pagpahuway. Sige, boss. Ay, adto lang una ko sa akong apartment mupahuway, boss. Sige. Sige, boss. Nika? Unsay tan-aw mo kang puldo? Wa gihapon siya sa iyang kaugalingon, Eman. Kinahanglang pabantayan ko kana si Puldo sa hilom. Hello! Hello, Salome! At last na balik ka na yun. Hello, Gigi. Di ako ikaalagad sa prinsesa. Magpalipyo lang ako sa kong kuko o magpatarong ko sa kong buhok. Okay. Dali. Arita diri sa imong nanang lingkuranan. Naandar lingkuranan na. Diri. Kingon ni ini ka special lang akong ganawa. Diha ka. Okay. Wow! Ikaw paghapon akong jomega nga gwapa. O bisamot ka lao mga imong kandies nga medyo mitambok ka. Mao ba? May tambok na ako? Gamay. Gusto ko nga mabalik ang ako na andang buhok sa una. Oy! Dugay pa rin mabalik, miss. Oy! Kay gipabuan man mo maayo. So, ganahan mo yung kagbuhok ka. Kutob sa baga, gwan. Nahibaw lang ko niyo mo nga nagpa-piksikat ka. Para nung kaglalaking gwapo. Ay, nagpalahi lang. Okay. Kadiyot ha. Anda mo na ako akong mga gamit. Kadiyot lang. Kanahanda yung taas-taas nga buhok si Salome. Kadaghan ba yung mga Dorina din sa internet? Maglisod ko pangita kung may apelyido. May paglaom bang mailhan ka ng Dorina diha sa internet? Well, doon na. Pero, dugay pang resulta. Daghang Dorina dire. Mo nga nagkinahanglan ko og apelyido. Tiwason lang una ni nako. Magpa-parlor lang una ko. Sa tablet, dito ko na lang tiwason ang pag-research sa pangani ining Dorina. Asa ka man nga beauty parlor? Ato ko sa Eliana Beauty Salon. Okay. Ayaw lang ako naghilap din ng imong buhok, miss, ha? Kaya dalaling mo taas, miss, Salome. Okay. Gigi, nainamdam mo kapakon ka no sa ako last nga nagpa-trim sa akong buhok din sa Eliana Salon? Dugay-dugay na, miss, oy. Nabala ka gani ko ni mo ato higayon na. Ha? Nga naman. Ang Ban maayo ang nitabo atong higayon na, good. Ha? Ako, mausap niya ang gusto na akong ipangutanan ni mo. Pero, personal man, good. Personal kayo, Miss Salome. Kay, unsa pa na, Gigi? Ako kuan. Kining... Ay. Gigi ba? Tumagaw naman imo ko sa kasuki. Bayot ta, oy. Kadit, ma'am, ha? Ako lang tubago ni, ha? Kadit na kayo, ha? Kadit kayo, ha? Ay, magchikat ang maayo ron, ma'am, ha? Ay, maginabig. Sa nanawa ko, eh. Murag doon na yun ko'y makuhang kasayuran ining bayota ka. Kadugay pang mitubag. Hello? Hey, Kiki! Ikaw na? Yes, madam. Speaking. Isa ni. Si Nika ni Oy Gaga. Nalimot na ka sa tingog? Uy, hala! Ang wapa kong customer nga maladyo sa Alfred. Ikaw na, Miss Nika? Yes, ako!
ko. Mo anak ko karon. Unsang oras sa kabakante? Usan lang ang gusto na akong yatiman karon, Miss Nika. Okay. Mo anak ko ha. At man na dayon ko inig-abot na ko. Of course, Miss Nika. Sige, bye. Eman, mulakaw na ko. Pagdaog driver bodyguard, No. Samo ka nang may kauban, uy. kinahanglang maniguro. Dili maayo ang nahitabo kang puldo. Nagtuumi nga kita karon ang target sa grupo ni Zinon. Kinahanglang mag-amping ta. Okay. Si Bimbo lang ang akong dadon. Ay, sorry. Nalangan yung ko, Ma'am. Oy, sorry kayo, Okay lang, daghan di ka customer. Sukin sab na ako na si Miss Nika. Sukat pa sa una. Nika? Yes! Balita na siya, oy. Way pasensya. Mao nga. Ako siyang atiman ng dayon kung maan niya. Saan na gumsag hatag? Mao ba? Tuod. O sige dito ipangutanan ni mo? Oo, di ay. Di na ka malain. Personal ba akong pangutan na? Okay ra. Dili ra. Sige, pangutanan lang. Sa last day nga, din ka miss ba? Gawin sa ba kasi yung bana? Ha? Bana? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!